Mati. Mama magikang mama ko ng songs ko nung gaya ng hawa. Sumabot sa Bilhin man ko. Ikaw na lang ikaw na rin mo. Boy. Ito ng viewers na nga bordering mo. Huwag tingnan po na pa naman ay nanambot ng sound ite. Tangira ko. Lisik. Nawasa. Kaon din tan-aw rami. Dali. Ibog ko. Gabi. Di mo tong-tong. Dura. Kinahanglan hog standan eh. Dili ikaw eh. Nag-guys. Bitaw. Ang luhagas ng video eh. Nay, kailangan ka mag-stand, Nay. Sige, ba yun na? Wow. Ha? Hindi ko nasa. Dem. Kapag na ka rin din. Esa go. Kawa tayo mo kayo dito ba? Di ano PR. Naligo na. Bangon ni Ukit birthday boy. Oh, saban birthday girl. Hindi na kay mubo na magbuhok. Iya din kituhan. Tao, Lenny. So, Ivan. Lenny. Mas matang gidrawing ni Anggong kahapon. Kasi ang gabi ko rin sa akin. Kuya, mampa, di dyan mag-give maatagan. Ilong. Butangan para ba ito ni Jab kulungan? Or di ba? Magsinig. Ado. Ikating sihig ko. Ano iso? Sa binali. Nabitaw. Lenny. Kituhan din sa inside. Yan. Saman. Wow. May ako pangata na kay Bulay na. Bagong kanya. Ito yung sa spot mo. Ito pinanang doon. Tapos. Tanpura to gani? Dahan din. Ah?
Ah. Wah. Ah, oo. Hansa, ningingog. Okay. Ah. Saan din yung pagkuhan? Utangan pa ni condense. Yes, magdinlan ako. Gisot-sot ang Imbis kayo na klase. Susutan. gisot-sot na mo ag foam. Nga duha gisbo ba? Tapos pinakakit. Hindi nakakarawa ng tuo. Sasa. Karon na. Hindi ka karon. Hindi na ba ang sakit? Ala na, ibil. Paninang dukot na. Hindi na ako tayo. Kusulun naman na. Ito. Ah, tabang. Biar pernah. Ito naman na to? Ito na. Lupad na. Gulay na gulay. Hindi na kamakawan sa Biko? Nay? Ayay. Ay. Ayay dahil ini. Ay. Nawin niya naman din. Hey! Ah! Kan nila may cara. Ala di mo kadaog. Rang tua, lamig jud nay kuan ba? Ika. Lamig jud nay tono. May lubi. Matod taming gindon man gahapon. Wala may bunana daw na. Lagar. Oh, Alam, may bunana yan. Ang mga na doon. Dagko naman na slip. Nga na siya. Dagko naman na kwarta. Ay makawat sa doon. dako na gud. So, tulad na. Dagko naman na doon. Yung padala niya. Tapos nasabi niya na anak ba yan. Kung dagko na doon. Kaya yan. Mana na. Ito'y.
Ilalagay ko na kwarto. Kung natin pa. Ya. Tingting man. Saging ting. Loti. Sige na. Atin. Enggak, mugluwa dia. Buas ko ang dito. Isa mo. Si Kuya. Siya. Dali mo ba? Ano mo tabagan ka? Pans, may gede, pans. Parang ano? Pagkatala na natin eh. Das mag-ubit ka po na gano'n. Dali, picture ka na yung igagawa na. Dali. Dali. Manganta mo ini ka magkuhan. Lah, dito. Snap. Ano? Tubig. Saan ko na rin? Ito ka na, Picos. Uy, naman igaga sila pa. Ate. Gede. Galing sa'yo ta. Okay. Kuya Dave. Okay, now to sa word. Ngayon pa rin sila. Hindi pa rin mga bata. Mga bata. Happy birthday. Sabi mo, sana di man mo kuha na rin. Mga bata. Muday. Jeng. Happy birthday. Sindi ka naman. Happy birthday to you. Kanta mo. Happy birthday. Happy birthday! Tapos na kami bayan. To you. Okay, mana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Both of you. Gong. Gong. God bless you. Happy birthday. Kay Sarah Omide. Kailan na? Yay! Why lang eh, di mga kanasan. Blona. Tingting man. Saging ting. Loti. Sige na. Atin. Enggak, mugluwa dia. Buas ko ang dito. Isa mo. Si Kuya. Siya. Dali mo ba? Ano mo tabagan ka? Pans, may gede, pans. Parang ano? Pagkatala na natin eh. Das mag-ubit ka po na gano'n. Dali, picture ka na yung igagawa na. Dali. Manganta mo ini ka magkuhan. Lah, dito. Snap. Ano? Tubig. Saan ko na rin? Ito ka na, Picos. Uy, naman igaga sila pa. Ate. Gede. Galing sa'yo ta. Okay. Kuya Dave.
Okay na, kita ko Lord, may panin sila. Ano pa rin mga patamangan, happy birthday. Sabi mo, sana hindi man mo kuha na rin. Mga bata, dahil, Jeng! Happy birthday. Hindi, ano na? Happy birthday to you. Kanta mo, happy birthday. Happy birthday! Tapos na kayo may bayan. To you. Okay naman na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gong. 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 God bless you. Happy birthday kay Sarah Omide. Kailan na? Yay! Wala may di mga talaga. Brona. Isi dyan, pag-ipo na.